Location boss. Tagum City boss, Tagum City, Davao del Norte. May mga Power Ranger dyan. I love you. Poro na. Bingo. Ayaw sig binurit doy. Irid pa sa Myra M. Fernandez. Binurit. Kaya nagbinurit dos. Tikal-tikal ang butaron. Political lang. Puli-puli, political. Bago magkanaanan sa Stereo Boys. Score score. 15. 7. Lamang ang 15 guys. Uy, pwede din na. Bunot naman. Grabe yun. Kita nyo yung mga kaibigan, ginanon lang. Ano? Ginanon lang. Lolo. Ano? Ginanon lang. Parang tira ni Piti-Piti. Tirang yun eh. Panabo. Guys, katong gusto sa talpakan ha. Legit na dre, legit ha. PM lang mo sa page kung gusto mo magdula ha. Gusto mo magdula og talpakan guys. Legit ha. Main site, dili mirror ha. PM lang sa page after. Dili tong kuan, dili tong mugiring der. Dili na tong mugiring der. PM lang sa page ha. Kulang pa akong pang-gate. Waiting na, 15-7. Puro na po yung tumitira. Ako pre, tapos ako. Yung clear rin. Grabe ka Venus kay Grabe tira guys. Grabe nung takuha. Grabe ang takuhat. Hapit na 3 million ang gidaw na ba? Ang balato, mga nana siguro sa 3 mil. Blackjack na tako yan mga kaibigan. Loh, ano po? Naguldol versus Chabi. Papuntahin niya dito boss. Mudayo ko niya ba? Basta dili lang siya mukhaon pamahong ganito. Dili ta kita ni Bingbong mo makan. Ikaw si Degansila? Saya ng tingil diri. Degansila ka? Pumunta ka dito. Saya ng differential. Gogo. Kamputon mong god. 16 lang daw Gansila. Sabi niya si Belicio 16 lang. Susubok na sa sayo dito. Bay, di daw magsilbi og 35 kay Team USA naman ka, 30 na daw. Uy, saba. Ay, akong pinalanggang asawa, uy lain. Silip man ka dre. Dia doy. Basta unang kuan nila, unang kita daw nila. Mumoto kasi doy. Nakadugay wala ni uligo. Kalaw daw eh. Grabe hay ka. Grabe nga tira guys. Ano? Ginanon lang. Grabe mga kaibigan, imposible. Kaisa lang dito na sa tingdalo, solo kagi. 140,000 nga tira guys, 140,000. Bing Ay. bang! Viewership, daog na. 16, 7 ang score. Tao na to guys, sama tama gyud.